Ayaw, wala may ko, Roger. Bahala ka na gulin, madagan ako. Ay siya, ayaw kong biyahe. Yati ka, Roger, iba kong ipahamag na ko kay Dragon. Mga alaga, dapat bantayan kung nyog taro. Sige nagkahurot ako mga makaon ba? May problema, Joyax. May bahala sa tanan. Bantay bitaw ha. Ikaw, dinosaur. Way problema, Joyax. Dili na ko bayaan akong amo. Joyax, bantayan ka na mo. Tama sa mong makaya. Very good, lagi mo ay. Isa ka roar, be. Pagbantay-bantay po mo ha. Kabisig manimalas po to sila ba? Kape, Joyax. Gulin, malos kong Joyax ba? Ngano day, Roger? Na, hadlo kayang binuhi kay permir may anak kukuron. Ngano di ay, unsa day ang mga binuhi? Si Kuan, si Lalay, si Dinosaur, ug si Max sa katong mulupad. Hala, kuyawa nila no. Pero dili na sila kadulot sa kuwang pintik. Hindi ginana ko sa imo gulin ba kay astig kay ka. Ako na'y bahala sa tanan. Gamitan na to ng mahiwagang pintik. Ngi, gamay man niya itong pintik. Ako na'y bahala na. Gamiton ako tong mahiwagang pintik. Napadigay may wagang pintik nga wala man. Naoy, ako'y gibilan na to sa akong uyuang silimahong. Sige, asa man ron. Kini Roger, fights na ni. Ngi, ikadako pa diyan na oy. Ginyanti ka nga talagsaon rin nga pintik. Sige, tara na, musulong na ta. Mga batos, bulak na sa kuha. Nagigutom na ko. Sige, Joyax, kami na bahala diri. Mauna sila gulin. Hala, dagkog yun di ay. Basta gulin ha. Ikaw ni bahala na. Kapi, Roger, sa likod na ka na ako. Sige, lakaw na pag una. Taman gulin. Lagi, kahunter na ako. Hala, wala may ko, Roger. Bahala ka na gulin, madagan ako. Ay siya, ayaw kong biyahe. Yati ka, Roger, iba kong ipahamag na ko kay Dragon. Asa man ka? Hindi na ko, Roger, tama. Ayun, naging nilap di ako mga bata.